Pai, nakay katabang na ko, Pai. Ay, wala pa, wala pa. Asa man kadapit? Patay. Wala na, alagi layo lagi mo 1 and 3. Dulong man mi diha. Alo si Mao naglot ba? okay, kinsa man na sito. Sumundoy na swak. Sa man ni eh. Sa man ni ay. Walang adyo. Daghan may kalaban siguro diri dapit. Hala na jud kalaban jud. Mo pilit siya kay nakadita man god. Hala na ay hala. May kalaban. Okay raw na tong wifi ra nang gion. Una da daw din yung wifi. Naay naglag dire nindot ni Patyan ato ni Gabisan exam ato. Yan at iya to. Di ano patay. Lag ni ba naglag patay. Nasa nilot. Na jud. Bot. Na daghan kayo lot. Tagulay kauban. Okay. Pangalang bot. Kaya na ko kay basin agdan ko kauban ani dili ko mamatay. Hala na jud. Wa na jud suara. Asa makawan? Kinsa ni siwan? Tugs. Sakay tugs. Isa ra man to. Napatay na ko tong usa pero na iniabot kalaban. Usa ra? Ato na to. Imanig. Tugs. Ayaw na lang sa oil. Kuyawan na to tugs. Ayaw na lang sa. Daghan kay kauban tugs. Lutod na. Sige, sakay na lang tubig. Lutid na daw tugs. Load sa ta. Daghan pagkalaban, load sa ta. Wala na ana guys, collabs. Ang puno na ko. Wala ha. Ana. Sibat. Mag-fuel dala fuel na. Nita tagas be. Togs, nagkuan ka Togs? Nagpana ka? Wala eh. Oh. Wala ni balik guys. Isa ka na. Daghan. Isa ka mo na. Wala na ana. Back up. Asa naman to? Sa balay, Pink house? Walay ni naog diri sa blue house? wala. Sali. Nakao. Kauban. Dahil mo sa kilid mo, doy oh. Nasa diyaw.
sila pa eh. Ay, shit, fuck. Naisip na ano ko eh. Wa na, naanay ni abot. Wa na. Tago na sana kauban Naana, ay. oy, kalaban, oy. Naana, ning... Wa na. Laga magkalit. Ah, Narag. Og inchik ka, di ta magkauban ron. Di naman po yung nag-invite ako dati. Kaso kay... Doon po sila kababae, si Nicole ug si Jimmy. Kaso English speaking, mga lang mga bata ato eh. English Bata bata. pa, English speaking ngayon. Namon Yan na pagdiri ko. ako. Ayaw na English speaking. Mga Bisaya sila, kuan. Pero buntag man gusto sila nga duwa. Dati kami kuminte magsabay. Nga nausap naman ang schedule. Ako, bitaw Si sa... Jocelyn kasi petisil may kasabay ana, do sa una. Bitaw Bro, sila. may kontra diri. Uy. Uy. Asa man, asa May man. kontra diri. Pila ka buo. Dali, dali din, libutin natin. All mic man dito. Ano na, ano po ginagawa? Silibutin. Libutin. Silubutin. Dolo man. Lubutin. Mag-Tagalog unta ako no. Sa ano, sagon malagi ning Bisayag Tagalog mag-ahak. Tarungin mo yan pa eh. Nara may kontra diri. Nara di map Ulo, ni laro. Lombok, natawag. Nara may kontra diri. Shotgun lang. Tura bay, tura. Bay, tura. Asa man oy tanggo? Ay, Si dugayo. Dura daw, Dura. Antahe, Dura. boy, Dura. Wala patay. Para Ha! Ako nga, nanay bukuan. Masa mo na, It's a little bit dangerous. di na ito maglagi-lagi eh. Masa kapit, Na school. atik ni mo, Ah? mga luto ka. Uy, nara gibay. Napa, Dugayo uy. napa. Bro. Uy. Lo. Puta. Lag, uy. Wah, wow. Ah. Ate ko no. Manglut ko no ako. Wala, natawag. Grabe ya dali oy. Waju ko nila tagay. Ang nabulyaro. Gilang. Nahulog ya WRO. Napati ko. Ako asad nahulog. Waju ko nila. kinsay na bukuan dia bomba. Ako na. Tagay ko midkit. Kuha na. Jadi oy, lagoy. Mangita Ako na yung diri lagan kita. ginagan. Sige na, pare. Sila kasi. Sino yun yung mukha o dita ni Ross? Naadiri ko ano ko aragod ni be. Mapuno niya ako. Ang Sa update isa ra mo adlaw, ako kayo. Hala, nay kalaban guys, kalaban guys. nagawa. May kontra ba? Nakamotor na. Oh, nakamotor. Duwa sila po. Uy, asa Sili. ba na? Pabuto ron ni sila. Oo, Murag hindi mo. niulong ra ba to? Just learn. Niyunong to. No, ibalik sana. Balikan mo anak no. Stuck mo ay. Mayo aja no ni stuck yun pa likod-likod. Ano? Tapos ka. Maligsan man lagi Libot, ko ano. libot. Smoke weed every day. Sila po. Bitch, get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Di ba na to. Maligsan tayo bro. Napagpatay na. I broke up with my ex-girl. Here's the number. Psych! That's the wrong number! It's a little bit dangerous. Jay, Asa mo to midkit yung daw eh. napatay? Naadiri sa sulod. Lo, dali ang kuha ko. Nalahi lagi na nag-ilis na sila kuhanday. Batil jeep.
Turbiyan niya Ito mga bomba kuwan niya, ba? bomba ba? Pistiduhan lang. Isa. Oh, dali, dali, Daw, tugs, daw, tugs, dali, tugs, ah, dali, tugs. buwan. Kurog tang tugtag, tugtag, ani, dali, tugs. Tugs. Kana ko, anak ko, tugs. Ko, tugs. Wala lang. Kapay ka Gitara naman ba? noon. Salamat. Yawa ba? Turot. Dagkano ba? Yawa ba? Dagkano ang gatira na ako eh. Laksa na, luyo. Nakulgot man tayo, basta nagawa na nila eh. Pai, nakay katabang na ko, Pai. Tay, wala pa, wala pa. Asa man kadapit? Patay. Nag-down sa tao si Atay. Labayan sila. Kultog, sino sa tulang ng sika? Naapod sa kahoy ha, naapod dito sa kahoy. Tadapit. Diha togs na adapit diha togs ug naapod. Tura, tura, nas kahoy, kana dira. Kana, nas kahoy. Hala togs, gilabayan ka togs. Bumba! Bumba! It's a little bit dangerous. Hala. GG. Mahuhuli na lagi.